Happy healthy day mga kagrasya, kung asa man mo karon gibutang sa Ginoo sa kalibutan. Hinaot unta ng healthy tang tanan mga kagrasya. Og ako diri mga kagrasya, dili jud ko kaadyo healthy kay kasakit gyud ni ang hawak ba. Pero gumikan sa ahong gibuhat na nagpatrabaho ko karon unja ang budget na kwarta ko tobra pambayad sa mason, di ako ang laborer karon. Ug mao ni mga kagrasya, nagmix kog buhangin ug semento kay nagpa-finishing ko og nanginahanglan nagahong mason og concrete mixture mo nang kinahanglan na po nihang paspason. O naho nang gihalo ng semento ug buhangin, anja ahong gibutangan og buho sa tunga ug gibutang tubig ug kana ho nang gihalo-halo ang nang gisagol-sagol. Sus kay kuwang man og tubig, ho na po nang gidugang og tubig mga kagrasya, dili biglaon og tubig kay para dili malugaw ang